kining ubang mga ibang lahi, labi ni mga Arabo, kining mga madam nga mga Arabo, mga madam nga mga Arabo, mga amo, hilas kay tanan. Tanaw nila namong mga OFW, mga Pilipina, tanaw nila namong taga-kuskus na may CR diri. Baba na lang kaya lang pananaw na mo. Ulipo na lang jud kay tanan. Pero hilas kay tanan. Dara man na sila ingon kapir daw mi. Ambot unsay kapir sa iyang nahunahunaan. Kining ubang mga Araba, perting kahilas, mura bag di mga baho. Nya kuan kini sila baba ra kay tanaw nila mong mga Pilipina diri mga taga-kuskus ra og CR. Pero maori ni timan ninyo mga Arabuha mo kabalog unsa mig manguli Miss Pilipinas. Dunya ba Miss Pilipinas sa guli namo? Wa mo kabalo na mo nga igabot na mo Madam Sadmi. Ini di ba tinuod ba yan ako istorya? Kamong mga OFW diha oh. Ay sa magpamakak oy kusiong ko na inyong mga lubot hinoon nga ay kung ingna nga kamong manguli mo sa Pilipinas di mo manulo og kwintas baga kayo, baga pas kadina. Labi na mga kapangpangan, inigsulob, inigulian na nila, dako kay na sila kwintas, mura na kadina. Ug labi ng mga taga Ilocana, mga taga Nueva Ecija, igulian na nila, grabe kay na sila singsing kwintas, dubligi na, tag 5-5. Kalima man ka fingers, 5 sa kwinta, singsing, isulob. Nya, tagtulo-tulo dyan na ilang kwintas. Pero kami mga Bisaya, lain po ning amunga pod kay among style good kami mga Bisaya. Hambugira rami inigabot sa Pilipinas ang among ipanghambog kana among mga anak dalo na mo restaurant. Pakano na mo sa social nga restaurant. Dili sad mi ingon jud nga Pilipina. Kami mga Bisaya nga mag-social mi magkwintas magkuan. Amo lang yun na bastante ra namo mga Bisaya magsulob mig short na branded nga sapatos, branded nga sinina. Pero di gimi pareha sa mga hilungga. Kana mga hilungga gud kay mao bitaw nagiingon ga mga tikalon sila na sa amang ilaha gud gipala og ang kwarta sila gipala og gipiko. Pero mga sosyalira jud na mga hilungga. Nya mura ra bag di mga bahog bilat. Ang mga hilungga ginon ipakita gina nila unsa sila ilang mga postura. Kuan dyan na sila materialistic dyan ang manglungga. Sobra dyan na sila kan materialistic. Kanang, ay mo kasuko kay nga kamong mga hilungga, ay mo gusto ko, istorya ako, real talk raning ako. Nga, tinubayan ako istorya ba ya? Nga mga hilungga, bahala na sila gulay kwarta. Basta, siksi dyan na sila, may spotting dyan na sila tag. Sulob dyan na sila mga kwintas, mga rios. Pag mauli na sa Pilipinas, bungga na sila day. Parenas taga Kapangpangan, ang Kapangpangan sa baga lagi kay kwintas. Pero kami mga Bisaya, ang amo gyud ang style gyud. Kanang amo mga anak, amo gyud ang pakanon sa mga social nga restaurant. Mao gyud na mua. Unya ipakita day na maginasal day ka, magluto ka inasal. Ingana naming mga Bisaya. Di po may pareha sa mga ang mga Tagalog sa iba sa mga Tagalog. Di ba? Ay kung ingna ninyo, kamo diha mga OFW, kumanguli mo sa inyo ha. Ay kung ingna nga, kanang iguli inyo mura sa mugnaong ug katulong yun. Dili, uy, sa airport ragani ta. Napagita sa airport, adto na ta CR, kay magsulog ta sa sininang pinakasosyal. Para inigabot na to, dunya ta. Di ba? Nya man kita iguli sa tuwa. Pero, kamo diha ay mo kasuko nga ni prangkar ko real talk raning ako nya isa man ko ni masuko di bibi kay rakrakon ta mo bi tinuod bi ako istorya diri sa UAE manguskusay ra tag CR housekeeping pero igabot sa tuwa dunya gid ta mo na diri sa UAE diri sa mga abroad ta natas mga laing lugar ang mga tao kalabi na mga madam mubo kay tanilag pananaw ubos kay tag pananaw la pero pagtuas pag uli na mo sa Pilipinas madam sad mi oy hilas kaning ubang mga amo ba bitaw kay mga Araba tinuod gyud ni ubos ra kay tag pananaw na nila kay kwartahan man na sila nya kita sang mga katulong taon luoy kay tas tanan nya sila ra ba ginang mga madam sila ra ba na mga tapulan pero kita mga Pilipina kita ra bay
pinakadabis yung malinis. Sila, mga humot din na sila, mga baho man po na sila. Kita, kuan lang kita kay Pilipina ba malinis pa kita kayo. So maura to akong real talk sa may tungod sa pag-uli na itong Pilipinas, dunya magita. Kimi mga Bisaya, kay Bisaya ba ako ha? Magkontento rami sa mong sarili na kay sapatos nga Adidas, t-shirt nga Adidas, jacket nga Adidas, Nike nga Victoria Secret ang panty. Kontento ra sa nga na kay ang kwarta giandam nagparakaon sa mga bata. Real talk baning ako kinsa mo kuno gikan sa abroad bidi mo mapakita sa inyong pagka abroad sa inyong pagkahambugira. Pakita mo jud na niya to, di ba? Ay kung ingna ay saba mo diha ay pagtarong mo diha ay gi mo pag pamakak kay naabe sa San Pedro baya naminaw nato maglista sa inyong mga kasalanan. Tinuod yun ako istorya.